One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. City Veterinary mipahimangno sa minimum biosecurity paglikay sa African swine flu. Nagpasalamat ang mga personnel sa City Veterinary Office o SAMIS gumikan kay hangtod dining panahon na nagpabiling African swine flu free, partikular ang dakbayan sa Usamis. Buot pasabot bisan pa sa mga hulga sa ESF sa mga silingang probinsya o sa bisan sa mga silingang syudad ug lungsod sa Misamis Occidental, nagpabiling nagnegatibo ang Usamis sa ESF. Apan matod pa ni City Veterinarian 4 Dr. Lourdes Calyaw nga ang maong record dili abusahan o dili pasagdan o kinahanglang mohimo gihapon og mga precautionary measures ang katawhan bisan lang sa gitawag nga minimum biosecurity o gamay lang nga aktibidad sa kahindik aron magpadayon ang ESF free. Ipadayon lang pagtuman sa mga gipangdili sa Department of Agriculture, labi na ang pagdala o pagpasulod og mga processed food gikan sa karning baboy, gikan sa mga area nga adunay ESF. Kung ang maong panimalay adunay gibuhing mga baboy, limpyo gayod ang matag-usa nga moduol alang sa pagpakaon o paglimpyo sa tangkal. Then, last na lang ang atong syudad, until now, sukad atong 2019, wala pa ta masudlan og African swine fever. So, gumika na sa pagpugong nato dinhi sa Usamis, uban ang mga barangay kapitan o opisyalis sa barangay kay strikto kaayo sila. So, sa mga namuhi og baboy o manok, ang among hangyo, minimum biosecurity lang. Unsa man na buot pasabot katong mamuhi, at least man lang naatay tangkal. No? Kanang gamay lang nga tangkal, atong baboy dili makagawas-gawas, dili maulanan, dili mainitan. Dayon salugi lang pud gamay o siminto para sayon ang pag-inlo. Dayon ugalion po nato nga before ta mosulod manghunaw atong sapatos, atong sinilas gikan sa gawas, dili to mao ang atong suoton dito dool sa atong baboy, no, para malikayan din nato ang mga sakit-sakit. Minimum lang, number 1 tangkal gyud. Ayaw tong itigway-tigway lang, no, sa kanang sa mangga, punuan sa mangga. Dahil kung makainom ta, malimta na to dito, ulanan. TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.